World Boxing Champ Manny Pacquiao mihatag og words of encouragement ngadto kang Jam Sebastian kinsa nakigbato karon sa stage 4 lung cancer. Sulti ni Sarangani Congressman ngadto kang Jam kinsa gipaubos na sa life support karon nga magmalig-unon ug magpabiling musalig sa Ginoo. Jam, greeting for you from the Lord Jesus. Be strong and courageous. Ang tanging Panginoon lamang makapag-restore sa buhay natin, sa katawan natin. So have faith to God. Thank you. Si Pacquiao mao'y latest celebrity nga nipaambit og suporta kang Jam. Kay numdumang si Jam gibisita sab sa hospital nila It's Showtime hosts Jong Hilario ug Vice Ganda ug ang Queen of All Media, Chris Aquino. Maris Puyo sa Showbiz Chika.